Magpasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo, ug paday ka kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bagin sa himaya sa imong gingharian, ug pasugin la sila sa imong gahom. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niya mga paagi. Pasaysaya sila sa katawhan, may tungod sa imong gahom, ug sa mahimayakong kasana sa imong gingharian. Ang imong gingharian mao'y gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niya mga paagi. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan